Among Diyos amahan ng ating pamahanan, daghang salamat Lord God sa imong panabang na ang prayer meeting karon padayon ang pag-unong sa imong mga kanakan ug padayon ang maayo nga koneksyon sa matag usa Ginoo. Lord, sa among paminaw, paghisgot sa imong buhing tulong, ikaw Lord ang magalamdag, ikaw magauban, ikaw magatabang sa among mga kasing-kasing mo na masintro karon ang pulong nga mo madungog nga kinigikan gayud kanimo buhi pulong mamuhat ka balang espiritu sa matag usa ka namo. Lord, wala kay labyan sa matag usa, manalangin ka, mamuhat ka sa matag usa ka namo. Ginoo. Ikaw Lord ang mga tabang kining pulong nga mo dudungog yano masabtan o maghatag kadasig sa mga kaigsunan labi na ni atong taas problema kaluyahon Ginoo. Salamat kay Dios. Ikaw magpaliwala, ikaw among saligan nga mga dugmala sa kinatibuk-an sa among paghisgot sa imong pulong sa Pilipos 1:12 paingon sa 14. Dalaygon ka kanimo mga salig ug tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay mga igsoon, ang Pilipos 1:12 paingon sa 14 gingon dinhi buot kong masayran ninyo mga igsoon, ngang nahitabo kanako nakatabang Hinuon sa pagpauswag sa ebanghelyo. Tungod dinhi ang tanang mga magbalantay sa palasyo ug ang uban nga niya diri nahibalo nga nabilanggo ako tungod kay sulugoon man ni Kristo. Ug tungod sa akong pagkabilanggo, misamot ang pagsalig sa kadaghanan sa mga kaigsunan diha sa Ginoo ug milabi pagayod ang ilang kaisog sa pagsangyaw sa mensahe sa Dios sa walay hadlok. No? Sulat ka na, no? Uh, sulat ka na ni Apostol Pablo nga gilamdagan sa Dios, gilamdagan sa bala Espiritu. Sa atong previous nga hisgot mga igsoon, no? Thankful, mapasalamaton si Pablo sa Dios sa mga kaigsunan nga miunong kaniya ug nasundan dahil kini nga iya silang giampo ug karon iya usab nga gidasig mga igsoon, no? Ang katawan dito sa Pilipos, no? O kini atong giuluhan pagdasig taliwala sa kalistanan, no? Ang gingon sa verse 12, buot kung masayran ninyo mga igsoon nga nahitabo kanako nakatabang Hinuon sa pagpauswag sa ebanghelyo, no? Kaya ang context ninyo mga igsoon si Pablo na preso sa diha nga bibisita siya sa Jerusalem, no? Uh, nakita siya nga walay kahadlok na nagwali, no? O giaresto siya sa mga audio ditong dapita pero naghangyo siya adto sa namunuan ditong dapita kaya wala man siya gi-break supak nga civil law, no? Kanyang panahon ng mga igsoon uh, wala man gi-consider sa Roman authorities na serious charge ang iyang gibuhat nagsangyaw sa gospel, ha? Pero paglabay sa kapanahonan, diusab nila o gihimo nila ang tanan. No? They make every effort na walaon ng Kristyanismo. Ilang phase out sa ilang dapit. No? Si Pablo na preso apan aduna siya freedom na modawat og bisita, freedom na makapadayon sa pagsangyaw o makasulat. Kung na atong gibasa karon, ha? Wala gibaatan ang iyang baba. Na preso siya pero wala gibaatan ang iyang baba kung gipresyo siya, kung gigapos siya, pero makasulat pa gigapon siya, no? Okay, nakita na to, nga naabot na, kabuhat mo man siya sulat, ha? Pwede sa iyang sitwasyon, pwede masuko, pwede mo give up, no? Kinsa po itong tao nga nagbuhat sa mga ayo, hinaon ang ipreso. But si Pablo, gihimo niya ang tanan nga oportunidad aron ma-share ang gospel mga iso, no? So muna ang atong unang punto taliwala sa kasganan kini ang pagdasig nga nabaniog Ginoon ang gospel or ang maayong balita sa kaluwasan. Ha? Ang sitwasyon nakatabang Hinoon nga mapauswag na ang ebanghelyo to serve na serve to advance the gospel, na everything tanan kinatibukan nga nahitabo nakatabang aron mas spread pagyud ang good news, no? Really serve, actually serve ang
sa mga version sa English nga gigamit. Ha? Ang dimensyon ni Pablo, buot kong masayran ninyo, I want you to know na version nga gigamit, I would, ye should understand. Gusto kong may balaan ninyo, masabtan ninyo, nga ano ni nahitabo, no? Na ngayang pagkapriso, wala, nakastop, no? Sa pagsangyaw, no? Wala nakababag, no? Kasagaran, wala kaingon ta, ala, diin na, diin. Tapusan na sa iyang pagpangalagan. Basta na gana ng problema, wala na, di na ni mo padayan, ha? Gusto, klaro ni Pablo, no? Kaya nga man nahitabo na ko, pero nakatabang, pero mapuslanon, napauswag, napalambo, no? The result become clear, no? Klaro, nasangyawan ang mga lisod ng mga tao. Lisod, no? Kaya kayong taglisod, no? Tuyoon kayo, no? Kaya kinahanglan pa siya mapriso, ayaw sila maabtan sa mensahe, no? Sa gospel, no? Sama sa una sa Bible studies, tanan ng kabataan, no? Nakaingon gitong sa kabata dito, wala ito ko na priso, kuya. Ay dili gid ko makadungog sa pulong sa Dios. Kasi gawas nun pa ko, idlas pa ko anong mga ay mag-Bible study, dili siya ganahan, no? Pero dito, captured sila, no? Tanan, kailangan mo appeal sa Bible study. Kung dito, nakalipay sa iya, no? Kay siya, tungod sa iyang pagkapreso, nakadungog siya sa pulong sa Dios. Ano kayo nga, tuyoon kayo din sila nga sangyawan, kay kinahanglan pa ka mapiso, ayaw ka makadool nila, no? Si Pablo, mga igsoon, no? Pwede siya biyay-biyayon, sama kang Jesus na giingnan. Kung tinuod ka nga Diyos, luwas sa imong kagalingon. No? Ito sa tinuod mga igsoon. Kaluwas mo gini Jesus ang iyang kagalingon. Kinabanaw man siya, di ba? Yani sa Juan 18, ingon niya sa iyang pulong, walay makahimo pagpatay ka na ako, ang akong kinabuhi, ihatag ko sa kagalingon kong pagbuot. No? Mahimo kong paghalad sa akong kinabuhi, mahimo ko usab ang pagbawi ni ini. Galing lang kay mao man ang gisugo sa amahan ka na no? Kaya kung wala to na human ni Jesus, wala John 16, no? Wala salvation, kana may klaro mga igsoon. Wala gospel, no? Wala mahitabo na kaluwasan na atong madawat kung wala na dayon. Jesus hapra, wala siya nakapadayon. No, dili ta makangkon og kaluwasan. Asama pud kang Pablo. Nganong na priso man ka kung tinuod pa na imong Dios, giluwas na unta kadayon. Pero sa tinuod mo igsoon, naluwas mo gid si Pablo. Pero dili diha-diha. Kay naa pa may katuyuan ng Dios para mapaniog pag yun ang gospel, no? Para mahurot gid niya tanan nga dito sa prisuhan, no? Ang tanang magbalantay, ang verse 13 nakita na to. Ang tanang mga magbalantay o ang uban nga ani adire o ani adid naa didto apil nga nakabalo sa kaluwasan, sa gospel, nakabalo nga napreso siya tungod sa iyang pagsangyaw kang Kristo, no? Kung wala siya na dayon pagkapriso, wala masangyawan ditong dapita. Or kung dali lang iyang pagkapriso, gamay ra iyang masangyawan, o dili gayon mabaniog. Kung mabaniog, mas scattered, mas spread, ha? Ma-well known. Kana, diba, singon ko mo sa mabaniog ko. Sa siya, banog, baniog, ma-well known, no? Verse 13 tungod nini ang tanang mga magbalantay sa palasyo ang uban nga niya diri na ibalo nga nabilanggo ako tungod kay sulugoon pa ni Kristo. Ang tanang mga magbalantay ang uban nga niya din ni become well known na ilhan na baniog, no? Yang kaso no kay siya sulugoon ni Kristo, walay krimen nga gihimo, walay igong kapasikaran, ha? Walay serious charge nga na kuan sa iya ng kaso, no? So sa atong simple nga application mo so no, kung naapataan nga lugar, no? Kung naapataan nga trabahoan, o asa man kita, unsa man atong kalisdanan nga agi-agian, nay katuyuan ng Dios, no? Labi na aron mapakaila pa gyud ang gospel, ang pulong sa Dios, or diha man sa atong pagpanulti or diha sa atong pagkinabuhi. Amen mga igsoon. Sunod, no, siguro pwede ma-amaze ang mga bantay dito sa isuhan, no? Mabisan sa kahimtang nga napreso siya. Kasi paghihapon siya pagdasig, paglaok yan sa gospel, no? Kung nang giklaro ni Pablo na buto masahiran ninyo, tuyo gid ni Pablo. Magpasigarbuhon niya, gipahibalo sa mga igsoon. Nga pagdasig kanila, no? Labi na kay
siyempre, ang nangulo nila si Pablo, no? Dito sila nakadungog sa kanaturan, dito sila nakadungog sa gospel. Ang muna na hitabo kang Pablo, no? So, kaya hulat sila update, no? Kumusta ba kayang kahintang dito? Sa kayang panglawas? Yung pagkaon ka, yung tubig, yung tulog, no? Wala pa kasi yung pasakitan, no? Pero sa sulat ni Pablo, sa nitabo, wala siya magsugo diha. Ug labaw nga wala gid nga siya magisgot anak, no? Iyang na realize nga ang kasamtangan niyang sitwasyon dili na mo importante, no? Pwede man siya moingon nga para lang tabangan, padalaan mga tabang. Ngayon siya abi bitaw ninyo, luoy kayo ko dito. No? Wala na niya gibuhat pagsuon kundi ang kabubuton sa Dios, malipayon siya na iyang gisulti, ipahibalo sila na ang kabubuton sa Dios natuman bisan sa iyang sitwasyon, no? Kalipay gid niya nga mutuman sa kabubuton sa Dios, no? Bisan sa bad situation na agyud nagpahiti nga maayo diha mga isa, no? Na ay good nga nagpahiti, no? Simple nga dugang application sa bisan unsang hitabo tanaw nato kung napakailap ba ang maayong balita sa kaluwasan, no? Sample na ay namatyan, no? Pagkasakit kaayo, no? Pero di ay pamaagi ka na nga ng mga paryente, pamilya, magkatapog, kung makadungog sila sa mayang balita sa gospel during sa necroservice, ha? Kana nga mga pangitabo, puro wa kay makita nga fasting, no? No? Namatyan, no? Sakit kaya na siya. Pero kana nga kay gayonan, daghan na ka-testimony na tungod sa ilang pag-apil sa necro, tungod sa ilang nadungog, sila nakaangkon sa assurance of salvation, no? Example na tayo sa diri nga nakaagi og kalisdanan, no? Ibati og kasakit ang iyang family, no? Pero nagkasig sila, nagpadayon ug mas nagbanasigod sa pagpangalanan, no? Gani karon pa nako na sukad nga sukad nga basa ko gikan Lunes aning Filipos 1 kung gipalandungan ay pa nako na connect ni siya, no? Na kanil lagi siya sa una kay di kay madungog nga magtestimony, ha? Pero karon mas pidaghan ang testimony sa kamaayo sa Ginoo sa iyang kinabuhi, no? Dili na ko i-mention ang ngalan, ha? Gani mas nadasig sila, no? Muna mo isod dili halo nga, no? Nagpabilin lang nga, namatyan, nasakitan, no? Wala sumpay, no? Wala nagtapos diha ang mga kastuhanan, no? God meant it for good, no? Bisan evil ang situation, grabe ka, bati, no? Harap kayo ang sitwasyon, no? But God meant it for good, no? Turn out for the greater progress of the gospel. Turning bad situation into good, no? Gani ang Genesis 50:20, ang kaagi ni Joseph, no? Uh, grabe ang kadautan sa iyang nagian, no? Pero ang iyang gingon, ang dautan ninyong laraw bato kanako gihimo sa Dios nga kaayuhan aron maluwas ang kinabuhi sa daghang tao sama sa nahitabo karon kay famine man ini tinggutom, no? Ang iyang mga kaliwat nangadto dito og siya masuplayan sila sa ilang panginahanglan aron maluwas ang daghang kinabuhi, no? Ang kasakitan kaluwasan, no? Kasakitan ni Joseph nakahatag kaluwasan sa daghang katawo, no? Turn evil into good, no? Si Job, no? Sa sitwasyon ni Job, no? Grabe ang iyang kasakitan. Pero ayun siya ngayon, ang iyang asawa, ilad na kayo gipamulong. Pero ingon niya, mudawat ba lamang kita gikan sa Dios og maayo mga butang og dili mga kadaot. Makunik po nato sa gingon ni Apostol Pablo, pagpasalamat kamo sa bisag unsay mudangat kay kaninyo, kini mao ang kabuton sa Dios kabuhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. So muna mga igsoon ang atong pagdasig ng taliwala sa kalisdanan na ay biglisiw nga kahayag nga nabaniog di ay ang gospel. Ikaw, kita, pwede gamiton, no? Nga mabaniog ang gospel diha sa atong mga kalisdanan. Ikaduha, pagdasig taliwala sa kalisdanan nagkalig-on sa katawhan. No? Ang verse 14, ug tungod sa akong pagkabilanggo, misamot ang pagsalig sa kadaghanan sa mga kaigsunan diha sa Ginoo ug milabi pagayod ang ilang kaisog sa
sangyaw sa mensahe sa Dios sa walay ko kahadlok. Kung isamot ang ilang pagsalig, pasabot, na sila pagsalig. Apan, isamot kahugot. No? Milahom ang ilang relasyon sa Dios. Milabi pag yun ang ilang kaisog, na sila kaisog. Pero misamot, kaisog na wala na kahadlok. No? No fair na sila. Boldly, abundantly, yung sangyaw sa mensahe sa kaluwasan. What ay get so may consequence no wala na nila gikadlokan kay nakita nila na ang Dios makapamuhat og maayo bisan sa mga circumstances mga igsoon no become confident in the Lord mas nahagit sila no kanang word mas nahagit sila most of them renewed their confidence in the Lord padayon na mas ipaniog mas well known ang gospel tungod kay sila na challenge sa mo sa diha ang ilang leader nag uh, uh, nakabalita no? Kay nakita nila kay Pablo sa sulat nga okay ra no bisan sa sitwasyon he is doing well that God is accomplishing great things no sa iyang kinabuhi imbis mahadlok maluya natalaw ay bawal di ay dakpon di ay pantuson di ay ta ana di ang kinabuhi Kristiyano di na lang siguro ko no kung naay nagsangyaw about sa kaluwasan nga na moingon nga physical ni mga panginahanglan tagbuon tanan sa Ginoo no mayahay ka pandi ay na problema no mahay ibis mahay di ay no kung pagsangyaw po nga lisod kay kinabuhi Kristiyano ba lisod di na lang kumudawat kay lisod na kudaan no pasamutan pa lugar nako no pero sa may sakto nagsangyaw nagisugdan ni Ginoong Hesus sunod ang iyang mga tinunan labi na sa Pablo ang kasiguruhan sa kaluwasan ang Dios maghari sa buhatag kinabuhi sa mga tao at pinaagi niya na unsa mga negatibo unsa mga kahadlok mga kabalaka dili gyud kapindi sa kasiguruhan nga mahatag sa gospel sa mayang balita amen mga igsoon kung naata na ang pundasyon lisod na siya mabangbang no? Na ako personal nga experience baguhay lang na akong anak medyo kulbaan ko kay na po nadugang na ibati na nagibati daan plus dili nabikil na sad no so punto nga Lord magampo man ko og kayuhan milagro pero dako na kay nga milagro Lord kung kuhaon man galing nimo yung kinabuhi pero dito siya sa langit no kana ang atong pinagka buhing ng paglaom no na nandili man ta maayuhan sa itong mga balutian din sa kalibutan na apan maayuhan ta dito sa langit no kana ang atong hugot nga hawiran ang assurance of the gospel assurance of salvation pagtuo ra gyud kang Ginoong Hesus walay lain mga igsoon no so sa atong challenge ng mga igsoon no wa man ta na priso sama ni Pablo daghan tag opportunity pero daghan po naka-discourage na to no ug yun sa nato nag-response magpakita kung unsa ang atong gitutuhan no pangitaan nato ang paagi aron maipakita ang atong pagtuo bisan sa dili masabtan ni kay no ipakita ni Pablo kung unsa ka maayo ang pagtuo ni Kristo atong pagtuo ni Kristo atong nadawat no? Pinaagi sa mga panghitabo na dili nato masabtan no ay maayo padayon lang kita sa atong pagtuo kang Kristo Jesus no kung kita musulti para kang Kristo no may tungod Kristo atong pagkinabuhi pagmatilid-anon ta alang kaniya no sa panahon malisod ang sitwasyon no diha nato mapakita na kaya pa nato idasig ang uban no kaya pa nato dasigon ang uban no no man nato nga magkalisod pa kayo nga ikaw minaas sa lisod nga sitwasyon ikaw pa yung dasig no may mga so the encouragement of others no mahimutang usa ka instrumento aron madasig ang uban pinaagi sa ato
pagkinabuhi taliwala sa bisan sa sitwasyon nga atong ikagian mga igsoon. No? Amen mga igsoon. Bisan magka-worse man ang atong sitwasyon, ang atong pagtuo sa mo tubo strong mga igsoon. No? Grow stronger. No? Ang mga missionary sa unang panahon, magsangyaw sila, mulawig pa sila, sakay pa sila barko, wala sila kasiguruhan nga makabalik pa. No? Kanang baybay nga ilang malantawan, wala siguro nga makabalik pa sila tungkol sa ng mission, no? Sa laing dapat, no? Their goodbyes were final, no? No turning back, no? Unang kinahanglan nato i-support. Dili lang ang mga missionaries, kitang tanan nga nangalagat ang mga iso. Kitang tanan atong iampo ang kadasig paglingkod sa Dios. Ang bisan sa sitwasyon, mas kaila pa ang mensahe sa Dios, mas mulig-on pa ang mga katawhan mga igsoon. So atong mga natunan karon mga igsoon nga ang mga plano katuyuan sa Dios mas labaw pa kaysa ato. Ang Dios naghatag panalangin ni atong bulahutay sa pagsunod kaniya. Ang pag-antos sa katawhan sa Dios dili pirmi dautan. Ang dili kanunay nga magpabiling dautan. Mahimong gamiton sa Dios ang pinakasakit nga panahon sa ato kinabuhi alang sa iyang kaayuhan, alang sa pagpakailap sa say, alang sa paglibot. Ha? Di pasidunggan sa Dios ang pailob kung pagkamalahutayon sa panahon sa mga kalisdanan. Kani, in everything, God has right intentions to us. Ano say right nga intentions? Ha? Sa atong conclusion mga igsoon, kani, pagdasig ka na itong tanan ng mga anak sa Dios, magtaliwala sa mga kalisdanan. God has right intentions, di siya pwede magkamali. Ha? Di siya pwede magkamali. No? Diyos yan, ang hindi pwede masayo. So, kag mamali ang Diyos. Sa kag mamali siya sa atong pag-director sa atong kinabuhi. No? Na, hindi siya pwede magkamali. So, kabalo, ang Diyos, hanay na niyang tanan, unsa ang kayuhan kayang yatag sa matag usa ka nato. Amen mga igsoon. Una aron mabaniog ang gospel, may balita sa kaluwasan, ug aron kita malig-on kayang mga katawan, no? Marami mang pinagdaanan, sinubok ng panahon, pero may patnubay ang Panginoon, no? Kaya subok na matatag, subok na matibay. Amen mga igsoon. Padayon ta diha sa Dios sa bisan sa sitwasyon. Kana ang atong pagdasig ining kagabion himuha mga igsoon na katong tanan iya sa Dios, ulong sa Dios ug kamahanan ng Dios na kaya mausab sa atong mga prinsipyo, mga panlantaw sa kinabuhi. Unsa man ang atong gitubang kaya ta lig-onon sa Dios. Pagamputa labing kamahanan nga Dios among amahan nga nasa langit. Kinudalaigon ka sa among mga kinabuhi. Lord, ang pulong nga among nadungog karon, Lord, himo Ginoo sa imong pamaagi, sa imong kabuton, sa matag sitwasyon nga among kinagbo. May kinagbo, Lord, ikaw magatabang, ang iyong balang espiritu magapahinumdum ka namo sa mga ayang buhaton, Lord. Lord, tabangi kami, nga among hinumduman kanunay, and everything, Lord, nga kay tabo sa matag usa ka namo Ginoo. Ay maayong katuyuan, you have right intentions sa matag pangitabo Ginoo alang sa pagpakaylab daghan pagkatawhan maluwas o daghan pang katawhan nga mulig-on ang pagsalig ug mosamot ang eager ang ang walay kahadlok Lord sa pagpakaylab sa mensahe sa kaluwasan Ginoo. Salamat kay Dios sa imong pagkamaayo. Ikalang kay Lord among saligan nga mamuhat sa matag usa Ginoo. Kay wala kami mahimo kung wala ikaw Ginoo. Ikaw Lord, pagmabungahon Lord, diha kanamo ug diha sa among pag-share sa uban sa pagdasig nga naabot kanamo. Dalaygon ka Dios sa pangalan ni Ginoong Jesus. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios. Mga isa.